Shout out. 3D Beats Production. Ato ng sugan, dirig likitan para mga buang namudiha. Di na mapugnan, imong kakusgan kay mag-slow jud ka sa tunga. Dagang kabuang nga nahibalan para lang jud ni sa tong tanan. Sigig katawa akong tropa tungod jud ni sa akong dala. Bisan og naa kay problema alik diri kay magdagkot na ta. Dala og lighter ay kabala kag itang tanan jud magkatawa. Ug salamat sa mga tropa nga mo sabay sa akong gama. Maong lingi sa wala lingi sa tuo na hala ubo-ubo. Ikaw pawa sa kong problema ug sa akong mga plema. Maong karon ikaw na pud nahimog tema. Bisag bawal ka nga butang diris amua. Maong gabis ka kay mawa among mga problema. Karon makatapok tong tanan og para atong mamiringan ng atong mga kasabutan nga magjamming kang tanan. Bisag wala tay mainim basta naa ang mga tropa ug na ate maryawana ron kusog tamo katawa. Pasensya na sa mga agda nga bisag dili masabtan pero dili sa panghinambog na amang pigiganaan. Dili ko rapper, dili ko kiter pero naapoy nahibalan. Mga litrang mao kasabot og naabamoy nahibawan. Salamat sa mga barkadang nagpabiling dudog tunay. Unta walay makalimot sa mga barkadang sulod kanunay. Yeah.